Sa pagdumdum sa niya kamatayon o pagkabanhaw, hamon ginahalad sa imong Ginoo ini nga tinapay sa kinabuhi o ginignan sa kataluwasan.
Binibisalan kamo sa makagarahang na Diyos, Amay, Anak, o ng Espiritu Santo. Kumanaan misa mabaron ka niyon kamurayaw ni Kristo. Lord, Sacred Heart of Jesus, Immaculate Heart of Mary, Our Lady of the Assumption.